What if nag-stop ni Mabot, baka kami sa point ngayon, ano yung life? Dili man siya ngayon nga, hayahay kayo. Pero kung huna-hunaon, layo na jud kayo ng nabtan. Taon na wala pang pantawid ng lisod kayo mi ang amuad yung makuanan kana magluto og kaong. Ang kanang kaong, di yung basta-basta ko na trabaon. Sapon pa ni una siya, usa-usa. Wala pa mabaligya, nakautang na, unya, inigbaligya. Wala na short na, dili na makuan, wala na ihalin kay gikaon na. Siyempre, dili may makatarong og kaon kay makapalit lang mi og kanang among pagkaon na to. Kanang ilokorn nga, wala pa dyan tarong sudang. Hindi may makapalit na ng mga pan, mga isa kasagaran, saging, karlang, ano. Kaning kamod sa ko ato, kaya para dyan mabuhi akong mga pamilya. Abisang unsang nga trabaho, sundan ako para makakaon taon mi. Kumbaga, ang among life sa una is buhi-buhi lang. Kanang wala mi ka-experience, kanang mga bagong mga gamit. So, among mga gamit sa una mga eskwela mi, kay kanang mga second hand. Ang ako dyan always mahinumduman mo, ana dyan si papa pag si mama. Paningkamot mag-eskwela, kutob sa mong makaya-eskwela dyan mo. Kutob sa mong mahimo, para maka-eskwela dyan ang mga tulog-kubok na akong anak. Eh, isulong mo kayo, wala mo ko ilain, ikabilin sila ha. Kanan yun, ikabilin sila ha. Na may taga SWD na ba nagsurvey niya. Gi-interview mi pagka 2011 gipatawag mi sa barangay kapitan kay na daw'y na mi sa listahan. Puting lipaya na mo kay kuan lagi daw kanang tabang. Inig mag-pee out kay unahon jud na mong bugas. Bayron mo sa eskulahan. Kung dili jud ang pantawid dili pud na mo jud makaya nga makapa-eskwela jud kay bugat kay jud ma'am. Every 3 months kay nagahatag og ayuda ang gobyerno or ang DSWD kay para sa matag pamilya nga beneficiary ato. So dako kay siya og tabang sa mo ajud kay sa mga gamit nga palitunon especially sa eskwelahan jud. Pero dili po nagpasabot nga naabot to ang ayuda sa DSWD kay mo na lang po to ang ginasaligan nila papa. Pero at least man lang very advantage kay naato na appeal mi anak kay at least nagaan-gaan ang responsibilidad nila papa. Dapat maningkamot pud kami nga mga beneficiary ka para maabot yun ang pangandoy sa among kinabuhi. Mong nakanominate ko sa ilang nga sila ang mahimong huwarang pamilya bisan pa man sa ilang kapobrehon makita nimo nga kana magtinabangay jud sila ila jud na pa eskwela ilang mga anak gikan sa kinamagulangan hangtod sa kinamanghurat. Sa pagpahuman sila hang mga anak baskin pa sa mga kalisod sa kinabuhi, ilagyo na paningkamutan nga masuportahan ang ilahang mga anak sa in terms sa education. Proud kay ko isip magtutudlo sa mga bata. Siya na sila ka membro sa pantawid pamilya pero wala sila ka salig sa mga kuan sa gobyerno. Ningkamot din sila para gyud masustintuhan nila ilang mga anak, mga gabayan. Kanang na yung mga activities diri, participate dyan sila. Para nang na yung mga activity diri sa mga tribal. Kay usap na sila ka mga IPs member diri sa Barangay Sinuron, Bagubo, Tagabawa. Ang Obedensyo family ang napili sa community na huwarang pamilya sa 4Ps tungod sa maayong po nilang compliance sa ato ang programa. Kung maingon taog ka ng compliance sa FDS, sa mga monitoring, makakomply good po sila. Kung naay mga patawag sa eskwelahan o sa barangay, makakomply good po ang pamilya, labi na po ang mga anak nga monitored sa programa. So ang isa jud sa nakita nako nga strengths pud sa pamilya, family dynamics nila ug ang maayong komunikasyon sa pamilya. Pinakadako jud nga achievement so far nga naabot jud ako ang makagraduate jud og college. So dili po na siya mahitabo kung wala jud first is ako kong parents ang support jud nila. And also scholar pud ko sa NCIP sa Tribo. Scholar po ko sa CHED, which is kabalo ko isa sa ilang qualification nga nung nakasulod ko is 4Ps beneficiary ko. Di ibabag ang kalisod ba sa sabay sa pag-ampo ug maningkamot yun ang pamilya. Gumikan po sa tabang nga sa gobyerno, sa 4Ps nga. Kanang napahuman yun na ako ang akong anak. Dako kong pasalamat yun sa iya ha. Mas dako yun kong pasalamat kung makalampo silang tulo.
utom sa mahimo. Basta paralon yung mga eskwela. Akong mensahe sa gobyerno nga hinaut unta daghan pa silang matabang unya dili unta mahunong ang programa nga katong dapat yung tabangan matabangan labi na sa mga bukid o sa jud mga natabangan sa Pantawid sa 4P so ginatagaan mi og paglaom nga kaming mga kanabitaong pobre kay mupadayon mi kay naa sila sa amua nagatabang. Una kay, ano ka nang ginawish lang namo ang tanan, kanang naa nami nga unta, kanang makasiminti mo'y balay. Nami CR sa sulod sa balay, naami own hugasanan sa sulod sa balay, nami own kwarto, mga samins, simple wish lang jud kayo na muna ma'am tapos. Karun kay nakarealize na ko like, hala oy like, kanang wish lang mo jud namin isaw na sa kumang hudba nga, makauna nami og balay mo nang lipay, nakaayo jud mi nga. Naabot jud sa point nga, kanang everything kay, sa struggle nga mong nagyan sa experiences kay wala jud mi nagkuan dito ang nag-stop ba kana sa kong mind what if nag-stop mi mabot baka kami sa point kay ngon ani among life dili man siya ingon nga hayahay kaayo pero kung hunahunaon layo na jud kayo og nabtan. Daghang salamat DSWD o 4 please.